na to sa ning kuan ni kadali pagka di apon manghigalay. Kini karon na gina to mga linihukan ron magbantay gyud ta mga sukit tig paminaw. Kay di ay usa ka babae makigila nagpaabot-paabot siyang sweldo. Ato sa ATM kay kini ko mga sweldo karon mga higala na naman sa ATM ng kuan na to isud naman sa ATM. Nya usahay makigilaan ni paabot-paabot siya nga wa pa man musod yang sweldo. Tan-awon mo si ATM wa pa man. Kung taon basig na tan-awon po nimo wa pa. Samtang nagpaabot-paabot sa mahigala na exhibition siya karon kung mga panahon na og bisag unsa imong mga lihok lagi ron delikado mabidyuhan na magyud kakaron. Exhibition siya samtang nagpaabot mahigala kana bitong laayon bitaw kag pumaabot. Labi na gyud kanang ting sweldo. Kasuway gyud ko anak sa minister kanadto. Dito skulon mga higala nya ting sweldo na ana. Apil kag linya sa ATM ba? ATM machine. Daghan kay mi naglinya na taas kay linya. Nya sa kataas sa linya mga sukid tig paminaw. Katong usang babae naguna. Daghan na kay naglinya da sa kuan kay dugay man kay siya. Dugay kay sa store. Unya human na inita na tong uban katos kay sanometro ba. Na may ATM dito ngadto ka mo kuan. Mo kubra sa mong sweldo. Unya kay do na may nakaunang babae nalangan nagmayo taasan na sa linya. Ang uban na bagulbol na sa man imong kuan ha. Dugay ba na? Ha? Sige na bagulbol uban kami una kay init na kayo. Bagulbol ay ang usa ka babae may kala dito sa kuan na dugay gialingugugan si usa paminaw sa bagulbol. Niingon siya nga may ganito yung problema kay linya ra. Ako giwag yung kwarta. Wala pa man yung sweldo maabot. Ha? Buntag mahigala mo sa iyang bana to nga sweldo. Kaya kung construction worker to iyang bana sa Manila ba tong kuana? Paabot-paabot sa kay ang iyang ang ATM card na aniya. Tan-aw niya dito mahigala wa pa man. Dapat tato niya tan-aw pa sweldo gipaunan lang tong uban store. Paabot sa mga higalang wa pa man. Nya nagtaas na kayong linya, nag-inita na ng uban. Kami na si una, niyaw sa man yung problema man. Basi di ka kamao. Ako ito hunahuna, tuduan talang tingalin kay basin og kadabang na may uban nga di ka mapamugamit sa ATM machine. Sus dahi man daya mahigalan sa ay mogsaba diha kay may yung problema kay linya ra, init ra. Ako problema dili wa gi kwarta. Lagi ko ni sod kwarta mga sukid tig paminaw paita. Nya samtang kini mo babaya tanawa kini mo babay may gala tan-aw niyo paabot sa kwan wa pa man abebe ana sa audio dong sa kuno to paminaw oh exhibition sa siya samtang paabot sildo exhibition no exhibition hop boom. Ato ni agi kato-katawon sa untaman nga lahi man ning exhibition la way lingaw sus na bayatin ha. Ato ni agi katawa mahigala na unsa naman ang kalakiharon. Doon na mo gyud mag-video sa mahigala no. Nagapaabot-paabot. Medyo ko na sa tuon siguro sa konta inspired by Carlos Yulo siguro ne. Exhibition siya mga higala naon sa bahinoon mo lang gasto siguro siya mga kailangan nga mukat o gymnastics tingali og gado na pay panahon siguro nga kwan ganahan pa siguro siya may gala makaapil sa Olympic. Ang niya mo raman og usaban ng kalakiha nga kini ni ang og arika sa atong panalbaho dugay man may nga nundog tang Carlos Yulo dali ang kwarta. Ato lang na agi katawa mga kaigalaan bida. Pero yung pagkatagugtuba ginitaw ng mga babae mga sukid tig paminaw ha. Ato lang agi katawa mga sukid tig paminaw. Inig-adto nimo sa ATM, tan-aw nimo dito kay kana na ang wa pa imong kwarta, wa pa man sweldo mo abot. Di give lang sa kasauban. Kasi kamo na sa sir na. No? Pare ba nang kana mga adto kag napailain day. Adto kag Jollibee. Mato kag McDo, mato kag Chowking, nganlan ko lang tanan para di magmahay ni mga fast food chain. Mag-inasal, maglinya mo, iniglinya ninyo ron, samtang layo pa ka sa linya, be sensitive pod, mindful ka, sa imong sunod, labi nagtaas kang linya, kanang Jollibee, taas kang linya day. Inikabot dito ni mo, iandam na ni mo daan, inikabot ni mo dito, may ka, okay, one piece chicken, iced tea, spaghetti, dito na dayon. Di kayo nag-abot dito sa nanagikas-kasil mo niya. Spaghetti, 2-piece chicken. Ilan 2-piece chicken? Kuan lang. Katong palabok. Kanang
nagsunod nimo dahang gigutom na, maglagot ka na nimo ni store. Iandam ta nimo ganina pag isult butang sa muna huna sa imong ordero ni kabot. Tama na ko kapila ko kasuwayan na indekin. Ako mismo mo kanyo ko nga ang andam na kanang linya ka. Una-una ka sa ko paliton 2-piece chicken, burger steak baka na. Nya kuan, iced tea baka na. Inikabot mo to sa imo. Kuan ka dayon nga iced tea, burger steak o kuan palabok ana. Dito na dayon. Dili kay inikabot mo dito mo pa huna nga taas kay linya. Kini mabayhan na tan-aw niya wa pa man iyang sweldo. Pabot-abot sa sweldo dahil videohan do sa kauban sa exhibition na, oh. Una-una siguro niya mura man ning kalakiha og kwan. Kini ni ang pero bitaw attorney Jan Kagulada, good morning nimo diha. Og si attorney kwan. Kini ni ang Aga Sulalta, good morning. Tinod bitaw sa no, basta po abot nimo sa cashier na in fairness po bitaw niya. Magunahuna ka suko ka. Paspas na dayon, order na dayon. Abot nimo sa cashier. Nalagan ko kanahuna pa ko maigo pa kong kwarta. Di lalim na problema ha inday. Og moingon nga suko kami ka nga dapat paglinya nimo, pag abot nimo dito. Pero na naman yung mga presyo inday kin. Na naman yung mga presyo da anak, sabot na kanang bana-banaan na daan imong kwarta maigo ba? Di kay mo pa imong abot dito sa cashier daghan may nagsunod dire. Unya na mo pa pagkwintada nimong naigo ba imong kwarta? Tanaw siguro niya, bebe. Pildihon kay Carlos Yolo, be. Madali naman kwartang gymnastics. Ala, tuntuon sa gymnastics. Bag. To na. Sus ginoo ko. Naghan bitaw gyud mahigalay na inspire tong Carlos Yolo. Kini siya sa paabot sa sweldo na inspire ni Carlos Yolo. Hunahuna siguro niya bida. Gamay ra man tagkuan ani makita inig 15-30 may pay mag-practice tag gymnastics. Ako na agi katawa mga sukid di paminaw kay porbida, ha? Naunsa man ning kalakiha in town. At naiko na ni dong ibalik ta kuno kadali tong audio dong. Before to daw to na report ni Pula Rosa, bebe. Bebe, gamay lang ha. Kani bebe, la, na kun sa kanang kwan. Practice gymnastics tabag, Porbida pagka hagbaag yun. Ako lang lagi katawa mga sukitig paminaw pero porbida naon sa ning kalakiha mga sukitig paminaw. Ato lang lagi katawa mga kaigan tinuod bitaw na kanang sa ATM machine kapila ko ka experience anak may galamon nang ako og mo withdraw ko mahigala sa ATM. Magkuan gyud ko ni store maglingi-lingi sige ka ba og wa ba kay nagdali diha og tan-aw nimo nga kuan murag naay kay mo giveaway lang sa ka no. Pareha na sa kuan kan Jollibee. Kana Jollibee, kana mga McDo, Chowking, kana mga mang inasal kan lang ko na tanan ng mga kana na ang mga fast food chain or di sa magbahay. Inig-tanaw nimo ron nga wa pa ka decide. Imo na sa paunahon ng sunod nimo ikalansa kay murag kuan pa napoy gipaabot nga mo order sad. Amay say na di pa ka decide linya na kadaan kana ba niya magsiya sa kuan linya lang daan dito. O di pa ka decide labi pa lagi karon mga kagilanog imo pang giinat-inat mong kwartag maigo ba? So mo na diha mga kaigalaan nga kinahanglan gyud nya sensitive sa gitas ning isig katao kay balikason ka na sa hilom. Ang uban na naglagot na pareha ko na nang nasa kon sa gihapon day kada bitong di bitaw lalim kanang fast food chain kana sa ATM o kana po mo sabot lagi ta kana bitaw mo gamit og CR ni store. Kana nas ka bitaw nya nalagan sa sud ba kinahanglan kita mo sabot anak kay basig daon sa sud ha. Sabi na karon sakit yung puson kay gagamiton kasi aron niya anto sa sud nalangan gyud maayo. Ngita lang kay pamaagi kay usahay naglinya na pud mo CR indekin. Linya mo CR kanang mga restaurant ba ka or kanang coffee shop, linya mo kay daghan kayo nya to sa sud tug usa.
dugay kini gawas. Kana inana noon basig sa nahitabo sod. So ikaw uni kasikay nagikatan-aw nimo murag taas ang linya nya wa pa man bugawas. Ay na lang og kuan kay o man ta masayod og unsa gitabua. Ni gawas karon og nang luspat. Ato lagi katawa may gala por morning mga kuan bitaw kana maglinya bitaw taw nya usahay mawad-an tag pasensya usahay mga kagilaan nya kuan. Kana labi na pag ITM kan maglinya ITM unya na kuan na mo diha gikapoy na mo tindog nya human nya init pagi kayo kana kuan maka. Og sagad na kana sa fast food chains gyud kana mo palit ta mga higalang mga pagkaon diha. Bisa ka nang drive-thru ganin dakin mag-drive-thru ka. Nya katong una nga dugay ba na siya? Asa ni mga Starbucks na may drive-thru ni ron? Nya katong nag-una nimo Pultin dugaya kay nag-order sa makaingog ka sa ko abot nimo sa imong pwesto nganong nagdugay man to. Sawa nagkwinta pa sinsiyo.